Local Vaccination Center sa Dakbayan sa Lapu-Lapu mi request na ngadto sa DOH-7 ug dugang supply sa bakuna tungod sa taas nga turnout sa mga nagpabakuna. Gipanglantawan nga sunod semana mahurot na ang 11,700 nga mga Pfizer allocation sa Dakbayan. Siluan mayroon din sa report. Gahapong adlaw, gibuksan na usab ang City Auditorium isip ikaduhang dakong vaccination center sa Lapu-Lapu City. Kay halapad ang dapit, makitang hapsay ug hamugaway ra kini alang sa mga magpabakuna bisan kun dili kini air condition. Mabantayang systematic na usab ang dagan sa vaccination area. Aron masiguro nga dili masubli ang nahitabong pagdasok sa mga tao dito sa Hoops Dome niadtong Biyernes, gilimitahan lang una ngadto sa 600 ang gi-schedule nga bakunahan karong adlaw dinhi sa City Auditorium. Apan matod sa Local Vaccination Operation Center nga sa mosunod nga mga adlaw dugangan nila ang gidaghanon sa mga schedule nga bakunahan matag adlaw dinhi sa City Auditorium hangtod nga makabuot ang 1,170 nga schedule matag adlaw. Apan tungod sa kadaghang gustong magpabakuna, ang target na 600 ka mga vaccine sa unang adlaw nahimong 738 ang mga nabakunahan. Karon lang gi-increase na to ato ang allocation sa auditorium. Tanaw na to nga kaya man nila ang 800. So mo to ganina 800 gi-assess lang pod nato sa City Auditorium o kaya pa ba mo increase ko to 1,000 tomorrow or the next day. So far ganina ang bulk sa tao was naagyod sa kanang 8 o'clock, 10 o'clock o 1. Samtang sa Hoops Dome, may 1,080 ka mga nabakunahan kagahapon. Sukad gisugdan ang Pfizer rollout sa Dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Biyernes, aduna nay 2,988 nga nabakunahan sulod lang sa duha ka adlaw. Subay niini, napanglantawan na sa kadagkuan sa Local Vaccination Operation Center nga posibleng mahurot na sunod semana ang 11,700 nga Pfizer allocation sa Dakbayan. Napadayag na kita nga nangayo na ta og additional vaccines, no? Whatever brand, di ta mo matter basta nate additional vaccines ka para dili mahunong sayang man atong momentum. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Marondina, Balitang Bisdak.